Bueno, kumusta na kamo? Nakapahamutan na ba mo? Kuha na sa inyong papel o ballpen, isulat ang bersikulo, tapos sa mong programa, basa pagbalik kung nabagid sa balang kasulatan. Ato nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference, uban usad sa pagdumala sa atong pinangga nga presidente, Pastor Edwin Golfan, sa iyang executive secretary usab, o sa treasurer, o sa tanan nga mga directors kawani sa Hope Channel. Nini nga puntuha ang inyong mga andama inyong mga text questions, andama usab inyong mga pangutana, modawat kitag mga pangutana live usab gikan kaninyo o gani ang kini atong tubagon nga mga pangutana karon mga bahaw nito niagi tungod kay di nato maapas ang oras sa pagtubag sa mga pangutana kay napaman say mga live, no? So aghatong ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampo kita. Salamat o Diyos sa imong paguban kanamo, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin, salamat usab sa Belang Espiritu nga imong gipadala nga maggiya kanamo. Kami nagahangyo nga ikaw makigkuyog kanamo sa tibok nga usa ka oras. Panalangin ni ang mga televiewers kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Arita sa mga pangutana 0997-703-00042. Pastor, makasala ba ang mga tumboy o bayot? Nagadala ba ni og malas? Unsa ang ingon sa Biblia mahitungod niini? Paki-explain, Pastor, with biblical text. Salamat, Pastor, o God bless. From Ria Paran from Manolo. Okay? May yung pahamutan ka nato diya, Sister Ria. Dako among kalipay nga nagpadala ka sa imong mga text questions. Unang nga tubag sa imong mga pangutana, atong tan-aw dinhi sa Levitico Kapitulo 18, sa iyang bersikulo 22, nagingon, kay, ingon siya, dili ka maghigda, tipon sa lalaki, sama sa paghigda, tipon sa babay, kini gidumtan sa Dios. So, ang pagsabot niini, nga kung ikaw lalaki, dili ka mo tipon paghigda, sa manimo nga lalaki. Masabot na maginato ni nga nagisgot ni siya og sama sa kaminyo, no? Kay kini gidumtan sa Dios. Mo nang nakabutang sa Old Testament. Diri sa New Testament sa 1 Timothy chapter 1 sa verse 9 nagingon, ug makasabot nga ang kasuguan wala himua alang sa mga taong matarong kundi alang sa mga malinapason og mga masupilon, alang sa mga dili Diosnon og mga makasasala, alang sa mga dili balaan og sa mga mapasipad-anon, alang sa mga managpatayg amahan og sa magpatayg inahan, alang sa mamuno. Bersikulo 10 nagingon, sa mga makihilawason, sa mga makigunay lalaki, no? Sa mga mamimihag og tao, kining word nga makigunay lalaki, nahibalo naman taon sa ibuti pasabot nini, o aton makita igsuon nga usa kini kadulumtanan atubangan sa Ginoo nga ang usa ka lalaki makighigda tipon sa lalaki nga sama sa gibuhat sa magtiayon. Ang in reverse usab ang babae mao gyapon unya sa Roma kapitulo 1 bersikulo 26 ug 27 nagingon, tugod nining maong hinungdan gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga pangibog nga makaulaw ang ilang mga kababayen-an na nag-usab sa kagamitan nga tiunay sa ilang pagkababay ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya. Ug sa mga usab nga paagi ang lalaki na nagbiya sa ilang tiunay kalabutan ngadto sa babay og nangaut-ot diha sa ilang pangibog alang sa usag-usa. Mga lalaki sa masig kalalaki manag-unay sa pagbuhat sa makauulaw ug na nagpakaagom diha sa ilang kagalingon sa balos nga alangay sa ilang pagkadautan. So ato makita din nga lalaki nakig-unay sa lalaki sa makaulaw nga mga pamaagi. So kanang word nga bayot igsoon o tumboy kung mogamit na ka o sama nimo og gender sama sa gibuhat sa mga magtiayon bisan pa man sa lalaki, dulumtanan kini atubangan sa Ginoo, pero kanang tao nga bayuton nga dili man lang gani mo kuan wala siya pagbati sa isig ka lalaki, dili na siya mao ang gitawag natog bayot.
ang bayot nga gisgutan sa Biblia igsuon mao katong makigtipon sa lalaki sama sa babae nga gibuhat sa mga magtiayon. So usa ka na kadulumtanan at tubangan sa Ginoo. 0906-940-290, no? Pastor, maayong gabi na ako'y pangutana, tinuod ba nga kung mamatay ang tao diri sa kalibutan, dili ba diretso moadto iyang kalag sa langit, no? Yes, dili gina siya ingong mulaos dito sa langit kung aton tan-awon ang balang kasulatan kanang nangamatay karon igsuon gikan sa panahon ni Adan hangtod sa atong kapanahonan karon naa pa gina sila sa yuta, except sa mga exemption nga nas balang kasulatan sama sa kang Elijah, Elisha, tuwa na sila sa langit karon wala mo agi kamatayon kay ni Enoch, no? Ni Enoch, ni Enoch gikuha na dito sa langit o wala mo agi og kamatayon. Pero kining mga tao nga gikan kang Adan hantod sa atong kapanahonan karon nga nangamatay naa pa gid na sila sa yuta. Example sa Acts chapter 2 verse 29, mga igsuon, sa masaligon ako, makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong og ang iyang lubong nagapabilin paman gani kanato hangtod ni ining adlaw karon, no? Namatay si David gilubong og matod sa balang kasulatan hangtod ron panahon na nagpabilin kuno ang patayng lawas ni David sa lubong. Mo na nga kung imong tan-awon ang theology sa Biblia, no? Ang patay nga dautan, ang matarong patay naa pa gyud yung karong panahon na sa yuta. Sa Juan kapitulo 5 sa bersikulo 28 ug 29 nagingon, ayaw kamo kahibulong nini kay antak na nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa inyang tingog. Og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, og ang mga nanagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. So duha no ka klase, ang matarong ug ang dautan. Pero ang matarong lang banhawon ngadto sa kinabuhi, ang dautan banhawon ngadto sa silot. Meaning to say naa pa gyud sila dinhi yuta hangtod ron panahona, no? Na nagpaabot nga inigbalik ni Jesus Christ, banhawon ang matarong. Pero nining duha, una gyud mabanhaw ang matarong. Kay sa pagbalik ni Jesus Christ sumala sa unang Tesalonica kapitulo 4, bersikulo 16, nagingon siya dinhi, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit. Inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios og unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Unsa? Ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kano sa mahitabo? Sa pagbalik ni Jesus Christ. Imong makit-an og imong masabot nga ang mga patay karon naa pa gyud sa lubnganan nagpaabot nga banhawon ni Jesus Christ, no? So imong makita nga ang mga patay wala pa ni adtog langit. Ang mga dautan wa pa ni adtog impierno, naghulat pa ni sila nga pagabanhawon. Now, una man ang matarong banhawon o lahi man ang mga dautan, unsa may giingon usab mahitungod sa dautan. Pinadayag kapitulo 20 sa iyang bersikulo 4 o Revelation chapter 20 verse 4 nagingon, og dihay nakita ko nga mga trono og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipangpunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus tungod sa pulong sa Dios, og nga wala mo simba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan, og wala mo dawat sa iyang marka diya sa ilang agtang o sa ilang kamot. Sila nga buhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. So katong gibanhaw ni Christ sa iyang pagbalik, managhari didto sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig. Og sulod sa usa ka libo ka tuig ang mga dautan naa pa sa lubnganan. Naa dinhi sa bersikulo 5. Sa mao gyapon nga kapitulo 20 sa pinadayag nagingon, og bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Kini mao ang naunang pagkabanhaw. Imo makita ang diferensya sa mga matarong, banhawon, pagbalik ni Christ, ang mga dautan magpabilin sa yuta,
sulod sa usa ka libo ka tuig og inigbalik na ni Jesus Christ nga gikan na sila sa langit, aya pabanhawon ang mga dautan aron usab sunugon. So ang tubag sa imong pangutana igsoon, wala pa gyud nakaadtog langit karon, ang mga dautan og ang matarong naa pa gyud sila karon sa yuta. Usa ka ebidensya, si David karon hangtod rong panahona naa pa gyud sa yuta, no? Pwede mo manawag, no? Sugod na mo og dial sa mga number nga nakita ninyo diha sa screen, pwede na mo manawag o mangutana. Niya sa kapangutana din 0975-388-2523 nagingon. Maayong gabi igsuon ko sa pag-alagad og maayong gabi diha sa imo pastor. Mangutana ko, maluwas ba ang magbubuhat sa buhat ni Jesucristo kung aduna siya'y sala nga wala mapangayuan og pasaylo tungod kay nalimtan na hadlok ko sa akong pagkinabuhi pastor kay daghang kog sala nga nalimtan. Okay? So salamat niya na ang pinaka-importante na igsuon aduna tay pag-admitar nga kita nakasala. Kay wa may tao karong panahon nga walay sala. Ang Roma 3:10 nagingon, ang 23 nagingon ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Pero ang lahi ning imuha kay nabalaka ka kay basi unyag na kay mga sala nga wa nimo masugid ngadto kang Jesus Christ kay nalimtan. Naigsuon dili lamang ikaw ni ana, halos o tanang mga tao nagpuyo nini nga kalibutan igsuon na atay mga sala nga dili nato na isaysay ngadto sa Ginoo tungod kay unaware ta nga nakasala ta. Nguban gani unaware sila nga nakapasakit sila sa ilang igsuon. Wa sila kabantay nga nakalitok sila hait nga mga pulong sa ilang igsuon. Unya ila na to siyang gipakawa may nalimtan na to siya. So daghan nga mga pamaagi. Pero kwao nato ang example din sa Biblia nga wala day mulabaw sa pagkamakasasala. Dili ka kalabaw sa sala ni David, dili ko kalabaw sa sala ni David, halos tanang naa dinhi karon nga naminaw, wala pa'y makalabaw sa sala ni David. I don't know kung naaba, no? Pero sa akong nga analyzer, wala pa gyud. So kung walay nakalabaw sa sala ni David, kung si David gipasaylo, nganong dili man sid ikaw? Mao man gani nga sa atong inampuan igsoon mingon kita nga pasayloa kami sa pulong, sa buhat og sa hunahuna, no? Now, tanaw na to si David unsa iyang inampuan. Salmo 51, versikulo 5. Unahon taning 5. Yan karon ako nataw sa kasalanan og sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Na ay admission si David dinhi nga diin mao sa din nahitabo sa atong kagalingon nga matud pa siya nataw siya sa kasalanan. Unya sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Meaning to say, napagay kas taguangkan sa imong stiyan sa imong inahan, gipanamkon ka na sa sala. Dili ni siya origin of sin igsuon nga ang sala sa ni Adan, sala usab nimo kay klaro man ang giingon sa Biblia nga ang sala sa man dili sala sa anak. Kini siya nagpasabot nga ang atong nature bend na daan, kung ang sakto straight hiwi gid siya gamay, no? Imo makita dinhi nga ingon siya ani karon ako nataw sa kasalanan og sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Busa unsa may naa sa kasing-kasing ni David. Human nga si David nakasala ni Bathsheba, imagino nimo ang bana ni Bathsheba iyang gipalakaw didto sa gubat nga walay pagkadaog hantod namatay kay ang intention ni David nga gusto niya asawahon si Bathsheba. Now, grabe kabalo biya ta nga pila ka buk asawa si David, pila ka buk iyang kabit, pila iyang napatay. When in fact wala makahimo si David og tabernakulo kay ang iyang kamot na mansahan sa dugo. Pero unsay sulti ni David sa bersikulo 1 sa Salmo 51, maluoy ka kanako o Dios, sumala sa imong mahigugmaong kalulot, sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy, palaa ang akong mga kalapasan. Kanang word nga palaa ang akong mga kalapasan. Di na maihap. Mga man, di ba? I don't know kung si David iya bagyong nasulti ang tanan niya mga kasaypanan. Busa ang gisulti ni David, general nga pagasulti, palaa ang akong mga kasalanan. Kay nahibalo mas David nga na siya mga sala nga posible, anawi siya, wa siya kabantay nga sala dayto, o baka na siya mga sala nga nalimtan niya. So ang iyang address diri para sa palaa ang akong mga gitawag na tog kalapasan, no? Sa bersikulo 2 nag-ingon,
hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan, og hinluan mo ako gikan sa akong sala. Okay? Sa 3, kay nailako ang akong mga kalapasan. Kanang word, mga kalapasan. So na siya admission, no? O ang akong sala sa gihapon ania sa akong atubangan. Versikulo 7, ulayon mo ako uban sa hisupo og mamahinlo ako, hugasan ako og maputi ako, labi pa kay sa niebe. Yes, buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing, o Dios, bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Now, kini siya usa ka desperado nga inampuan ba? Nakita niya nga di na mo ginakong usab ang akong kagalingon, mangayo gyud ko sa Ginoo ani, bag-uha ang kanang word nga tulira, unya naging siya bag-uha. Gingon pa niya sa bersikulo 11, ayaw ako isalikway gikan sa imong atuwangan ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. So imong makita igsuon, kung naman tay mga sala nga wala na nato madumdumi, iyan po sa Ginoo palaa ang akong mga kasaypanan sa pulong, sa buhat, og sa hunahuna. Mamanggani nga gitambagan kita nga kung mag-ampo ka, musulod ka sa imong kwarto, imong ilak imong kwarto, makigsulti ka sa Ginoo in private. Lahi sa tong ampo uban sa imong pamilya, mao nang gitawag og worship. Pero kanang ato nga atraso sa atong Ginoo, mas maayo nga mosulod tas lawak, ato sirad-an atong lawak, adunay private nga conversation nimo ngadto sa imong Dios, no? Og ang Dios matod sa unang Juan 1:9, matinumanon siya nga mopasaylo sa atong kasalanan, no? Ingana lang igsuon, daghang salamat sa imong pangutana. Dirita sa 0906-504-3565. Bakit po sa bagong tipan ang mga taong Sabat ay galit kapag nagpapagaling si Jesus sa araw ng Sabat? Ano kuno ang mga tao sa panahon ni Jesus Christ, mga Sabbath keeper gyapon sila, suko man sila kang Jesus Christ kung muayo og mga balatian. Okay? Number 1 nato isultian ni Igsoon, walay mabasa sa Biblia, mismo sa Pentateuch. Kanang Pentateuch mo, ng Penta means 5. 5 books of Moses. Kamo ni permiro nga mga libro nga gitamud sa mga Hudiyo. Ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Okay? Unya sa tanan nga mga Old Testament, tanan nga mga libro eksistado, walay mabasa igsuon nga ang pagpanambal gidili. Walay mabasa nga kung manambal ka makasala. Ang mga Hudiyo ugod ni anang panahon na naa sila'y mga gikabilin-bilin nga mga kalagdaan sa ilang ginikanan. O kanang mga balaod mahitungod sa Sabado, ang uban ana na record sa Mishnah. Ang Mishnah igsoon usa kana siya ka gitawag na tog tradition sa mga Hudiyo nga hangtod karon eksistado kanang mga libro ha. Pero kung mutan-aw kas bala ang kasulatan, Marcos City, no? Mark chapter 7 verse 7 ingon, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako, sanglit sa inyong pagpanudlo, gipakadoktrina man ninyo ang kalagdaan hinimog tao. So meaning to say, na ay pulong sa Dios, ginungagan nilang kalagdaon nga hinimog tao. Kay dili man mabasa sa Biblia, nga gidili og sala ang pagpanambal, asa maday na nila gibasi, didto sa ilang mga kalagdaan nga gikabilin-bilin. Sumukuha tag example dinis wala ang kasulatan igsuon, naabay mga panagtagbo sa mga Hudiyo o kang Kristo, mahitungod ni ining sitwasyon na sa imong gipangutana. Mukuha tag usa ka sitwasyon. Dinhi sa Mateo Kapitulo 12, sa iyang versikulo 10 ngadto sa 12 nagingon. Versikulo 10, og tan-awa, didtoy usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. Okay? Og aron ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nila nga nagingon, o yun ba sa kasuguan ang pagpangayog mga sakit sulod sa adlawng igpapahulay? Nagtabo na si Jesus o ang mga Hudiyo, mga Parasiyo. Actually, igsoon, dili tanang mga Hudiyo igsoon nga, basically, tanang Hudiyo mga Sabbath keeper, nagbantay sa adlawng pagpahulay. Pero dili tanang mga Sabbath keeper igsoon, pareha silang pagtulunan. Daghang biag grupo sa mga Hudiyo na ay Sadducees, na ay Pharisees, na ay scribes, mga skriba, na ay mga Essenes, no?
O imo makaplagan nga lain-lain ni sila pagtulunan. Say for example, kaning Sadducees. Ang Sadducees igsoon, di na sila mutuog pagkabanhaw. Pero ang mga Parasiyo, mutuo sila og pagkabanhaw. Pero kini sila tanan, puro ni sila mga Sabbath keeper, nagbantaw sa adlang ipagpahulay. Busa, di nato ikahibulong nga na ipanagbangi. Mismo si Paul, adunay pagbangi sa ubang mga Hudiyo nga puro man sila mga Sabbath keeper. Bisag sa ato, karon mga Christian. Daghan man gyud mga reliyon karon nga mga Sunday keeper. Pila ni siya kalibo ka mga Sunday keeper, pero pareha ba sila og pagtulunan sa sinabtan sa Biblia? Dili biya, no? Mao gyapon na sa panahon ni Paul. Now, mahitungod sa Sabbath keeping, walay mabasa sa Biblia nga dili pwede manambal. Pero naay mga gikabilin-bilin nga kalagdaan sa mga Hudiyo. Na atong tanawon, ingon din sa versikulo 11, kanila mitubag siya nga nagingon, kinsa bang tawhana kaninyo nga kung siya may usa ka karnero o kini nahulog sa gahong sa adlong ipagpahulay, dili niya gunitan kini aron witarong paingon sa gawas. So, nihatag og argument si Jesus Christ igsuon nga, kamo, nagngutana sa ako nga dili pwede manambal. Pero kinsa ba kaninyo nga naay karnero nga nahulog dito sa gahong, unya dili ninyo kuhaon. Meaning imong masabot nga daghan di ay ka-practice nga mga Hudiyo nga kung mahulog ang ilang karnero dito sa gahong, alang nila dili sala ang pagkuha niini. So gikuha na nga sugilano ni Jesus Christ. Busa unsay sumpay sa gisulti ni Jesus Christ. Pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka buok nga karnero, busa uyon sa kasuguan na pagbuhat og maayo sa adlang igpapahulay. Unsa nga maayo ang iyang gisgutan? Ang pagpanambal. So dili sala ang pagpanambal. Mao na nga ang hospital sa Seventh-day Adventist, ang Adventist Hospital sa Iligan, Adventist Hospital sa Davao, Adventist Hospital sa Valencia, Adventist Hospital sa Hinguog, abri na siya. 7 ka adlaw, 24 hours a day. No? Gitawag nato igsuon nga 24 hours, 7 days a week. Tanan, abri na siya. Bisag adlaw ipagpahula igsuon, pwede manambal. Kaya nga naman, wa may mabasa sa Biblia nga sala ang pagpanambal. Kinawa ng pagpanambal, buhat ka na sa kaluoy, buhat nga maayo, nga angay nato buhaton kay evangelism na siya. No? So, imo makita igsuon nga dili sala. Pero alang sa mga Hudiyo, sala. Mao ni nga usahay nga problema kay nga naman naay daghang Christian karon igsuon nga mao ni ilang igamit sa mga Seventh-day Adventist nga daw as if nga murag nahibalo sila nga sala ang pagpanambal. Wala ra gyud mabasa nga sala. Gisunod lang sa uban ang kinaiya sa mga Hudiyo. Now, say for example kini sa pagpanambal man kuha ta mahitungod sa pagkaon, no? Dinhi sa Marcos 2. Unsa ni usa ka ni anak kaadlaw nga igpapahulay, si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa mga trigo. Ug samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinunan misugod sa pagpangutlog mga uhay. Okay? Mo man usahay gamiton sa prove nga wala na kuno nga adlay pagpahulay. Actually, walay mabasa nga wala na adlay pagpahulay naa. Pero lahi lang sinabtan sa Hudiyo kang Jesus Christ. Now, nang lakaw sila, uban si Jesus Christ, agi sila sa kaumahan, gigutom ang mga apostoles, nangutlo sila guhay. Unsa may sultis mga Hudiyo, no? Versikulo 24. Og ang mga Parasiyo miingon kaniya, tan-awara, ngano ba nga naghimo man sila sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw pagpahulay, sumala sa kasuguan. Igsuon, alang nila kuno, dili kuno matarong ang pagpangutlo og uhay. Walay mabasa igsuon nga sala ang pagpangutlo og uhay panahon sa adlaw ipagpahulay. Naay mabasa nga sala ang mangani. Pero ang pagpangutlo dili man ang pagpangani. Nagkaon man lang sila base sa ilang gikinahanlan sa ilang lawas kay nagbaklay man sila kanang pagpangani nagkinahanlan magkagalab og bukag nga ana. Pero alang sa mga Hudiyo pagpangani na to. Pero alang sa sakto nga mga pamaagi dili to pagpangani. So sa bersikulo 24 o ang Parisiyo mingon kaniya tan-awara, ngano ba nga naghimo man sila sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw pagpahulay sumala sa kasuguan. 25, kanila mitubag siya nga nagingon, wala bag gayud kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga nagkinahanglan siya og gigutom siya og ang iyang mga kauban. Naunsa nga misulod man sila sa balay sa Dios sa diha nga si Abiatar mao pa ang labong saserdote og mikaon sa tinapay nga binutangan at tubangan sa Dios nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon ini. Kay ang mga tinapay igsoon nga sulod sa sanktuaryo, pare raman ang toa dito may katungod sa pagsulod didto.
Nya silang David misulod ug mikaon man. Nya alang sa uban sala to, no? Pero nagpasabot si kan Jesus Christ nga panginahanlan na siya sa gitawag nato og lawas. O wala tay mabasa nga sala ang gibuhat sa mga apostoles. 27, niingon siya, og siya miingon kanila, ang adlong ipagpahulay, gibuhat alang sa tao, dili ang tao sa adlong ipapahulay. So meaning to say, labaw gyud ang kakinahanglanon sa tao, no? Sa iyang pagkaon, sa iyang balatian, busa ang adlong ipagpahulay, wala gibuhat, aron pabugatan ang tao. Kundili ang adlong ipagpahulay, gibuhat alang sa tao. 28, busa ang anak sa tao, agalon kang kinsa na ilalong pabisa ang adlong ipagpahulay. So si Jesus Christ, mao ang Lord of the Sabbath. O na igsoon, kung mutuon tas balang kasulatan igsoon, atong ayuhon pagsabot, pag-ayo ang balang kasulatan, aron dili ta mawala. Okay? So, dinita sa usa ka pangutana. Good evening, Pastor. Ask lang unta ko. Dusi raman ang apostolis nga nung naapil man si Pablo nga ika-13 naman na Asia. Jonathan Banjula D.I. Pastor from Malitbog. So, may pahimutang nato diha, Brother Jonathan. So, nalibog siya kay si Pablo Apostoles 13 na kuno. So, igsoon nga ni ang pagpasabot, lahi ang word nga apostoles, lahi ang word nga disciple. Okay? Ang 12 ka mga disciple, Bisaya ni siya tinunan. Gitawag usab ang disciple, katong 12 disciples, gitawag usab sila og apostol or apostoles. Pero dili tanang apostoles, mga disciple ni Jesus Christ. Okay? Pagkamatay ni Jesus Christ, maura man tong 12, ang natabo ang uban apostoles, pero dili sila tinunan ni Jesus Christ, nga naman patay naman si Jesus Christ. No? So kung imong tan-awon, for example, dinhi sa Mark chapter 3, sa verse 7, ato makita dinhi kung unsay gipahayag sa balaan nga kasulatan. Okay? 3 verse 7, og si Jesus mipahawa uban sa iyang mga tinunan ngadto sa lanaw og mikuyog kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan. Unsa? Si Jesus mipahawa uban sa iyang mga tinunan, sa English disciple. So mao tong 12 ka mga disipulo igsuon. Pero ang disciple gitawag sa na siya og apostoles. Niya sa bersikulo 14 sa maong Marcos 3. Og nagtudlo siya siyag napulog duha nga ginganlan usab niyag mga apostoles. So ang word nga tinunan pwede sa tawagon og apostoles. Ang word nga disciple pwede sa tawagon og apostoles. Mao gani nga ang 12 disciples gitawag usab og apostoles. Pero si Pablo wala gitawag og disipulo ni Jesus Christ. Kay si Pablo nga nakumberter, wala na si Christ, nalamatay na, gilubong, nabanhaw, misaka na sa langit. Aya si Pablo, pila ka tuig, aya nakumberter si Pablo. So pag-converter ni Pablo, so dili siya disipulo ni Jesus Christ, pero apostoles siya ni Jesus Christ. Now, atong mabasa sa unang Korinto, Kapitulo 1, muna nga, ang term nga gigamit din sa 1 Corinthians, chapter 1, verse 1, nag-ingon dire, okay, atong basahon, aron atong maklaro. Si Pablo, tinawag, pinaagi sa kabubuton sa Dios, aron mahimong apostol ni Kristo Jesus. So, imong makita, si Pablo, gitawag og apostol, no? Pero dili siya apil sa 12 ka mga apostoles. So, wala ni sobra ang 12 igsoon nga nahimo siyang 13. No? Wala sa naingon nga mi sobra. So, daghang salamat niya ng imong pangutana igsoon. So, bueno, pwede mo manawag, no? Dirito sa 0905-690-1167. Magandang araw sa inyo po. Pa-explain po ang Isaiah chapter 16 verse 17. Ayan po ng usamis. Oh, may gabi ini mo diha ayan, no? Gikan usab sa usamis, no? Layo-layo usab ning tekstong niagi nga mga simana na agi nanawag gikan gid sa Negros, no? So, pero kaning ayan usa lang ni siya ka text nga pa-explain ko no sa Isaiah chapter 66 verse 17. Pero kay piki makay atong panahon mo kuha sa tag break ato ning tubagon karon tudtod. To me, the joy which money cannot buy.
most of all, take part of your operation. Dynamic Living returns with new episodes now on Mondays, 6 to 7 p.m. Dynamic Living, the Total You on Mondays. Bueno, may balik kita. Ari na sa mga pangutana. Diri sa 0939-131-7532. Unsay but ipasabot sa Mateo 16:28. Grace, no? Gikan sa Visayas, no? So, mayong gabiin ninyo diha, no? Sa inyong pagpahamutang. Ang iyang pangutana, kung unsay but pasabot sa Mateo 16:28. Atong basahon, Mateo 16:28. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo nga sa mga nanagbarog karon dinhi adunay pila ka buok nga dili pa una makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita na nila ang anak sa tao sa iyang pag-abot diya sa iyang ginharian. So ang iyang pangutan unsay buot pasabot kay si Jesus Christ nagingon gud siya nga naay pipila ka tawo nga nagbarog karon nga dili makatilaw sa kamatayon nga makakita sa anak sa tao. So, tanan biyang apostoles patay na itong panahon na, no? Nagkatubang si Jesus Christ sa apostoles o iyang giignan nga na ay nagbarug karon nga makakita sa iyang pagbalik nga dili makatilaw sa kamatayon. Karon kay namatay si Christ, nisaka na sa langit, niabot na ang linibuang katuig, ay wa pa man gihapon ingon nga nakabalik si Jesus Christ unya. Siyempre, patay ng mga tao niya ng panahon na wala matuman kuno ang gisulti ni Jesus Christ. Usa ni siya sa mga gitawag og difficult text sa uban, no? Nga wala gid matuman ang gisulti ni Jesus Christ. Actually, igsoon na tuman ni siya. No? Atong tan-aw na igsoon. Sumpayan nato basa, Mateo 16:28 man ni siya. Sumpayan nato sa kapitulo 17, 1 ngadto sa 3 kay sa original nga pagsulat ni wala man ni siya mga verse o chapter. So, sa verse 1 nagingon, og tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus uban kaniya sila si Pedro, si Santiago og si Juan og igsuon ni Santiago, no? Og iyang gipanguluhan sila sa pagtunga sa usa ka taas nga bukid nga sila ra didto. So kinsa din niya dito kuyog ni Jesus Christ? Si Peter, si James og si John. No? So sa pagsulti niya ng panahon na igsoon, ang iyang giakaatubang si Peter, si James ug si John. Naon sa may nahitabo igsoon didto sa bukid sa Transfiguration, Mount of Transfiguration. Verse 2 nagingon, og didto sa ilang atubangan na usab ang iyang dagway, ang iyang naong midan-ag sama sa adlaw ug ang iyang mga sapot miputi sama sa kahayag. Unsa? Nausab ang ilang ang dagway, ang sinina didto sa atubangan sa mga apostoles. Nausab ang ni Jesus Christ. Unya ningon din sa 3, ug tan-awa mitungha kanila si Moses, si Elias nga nagkigsulti kaniya og si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo, maayo gayud nga ania kami dinhi. Sa diyang nausab igsuon nga nakita na hingla dito si Elias. Kabalo bita nga si Elias wala mo agi kamatayon gikuha biya to dito sa langit. Mabita to akong gi-explain ganina nga ang nangamatay gikan kagadahan tod karon naa pagislubganan except sa pipila ka mga tao. So naa dinhi nakita si Elias, nakita dinhi si Moses. So imong makita nga kini nahitabo sa bukid sa pagkausab. Kay dinhi migilak man gud ang sinina. Now kining Mateo igsuon, Mateo 16:28 naasad ni siya makaplagan sa Marcos, no? Unya maura gyapon nga sitwasyon kay kining synoptic gospel igsoon ay mga butang nga makit-an dito kang Marcos, makit-an ana ba? So imo makita nga sa kasaysayan igsoon na usab ang panagway ni Jesus Christ, na usab ang iyang bisti, na usab ang senaryo, nakita si Moses, nakita si Juan, Elias. So kini nga sitwasyon igsoon, mao kini ang nahitabo sa pagbalik ni Jesus Christ. Gipakita ni James, kang Peter, kang John, gipakita ni Jesus Christ nga mauni ang hulagway sa iyang pagbalik. Meaning to say, igsoon, di man sa tuingon nga vision to, di sa to siya dreams,
pero transfiguration. Nga diin, mauni ang may tabo sa pagbalik ni Jesus Christ. O kato nga senaryo igsuon na usab pagbalik, no? Human nga nakita to ni Juan, ni James og ni Peter, og ningon og si Pedro miingon kang Hesus, Ginoo maayo gyud nga ania kami dinhi kung gusto ka magbuhat ako dinhi tulo kapayag usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Og samtang nagsulti pa siya, tan-awa usa ka masilaw nga panganod mitabon kanila o gikan sa panganod dihay usa ka tingog nga nag-ingon, mao kini akong pinangga nga anak, no? Nga ni may kalipay ako, patalanghugi ninyo siya. Og sa pagkabati niya ini sa mga tinunan mihapa sila nga natungob sa kalisang. Mauto ang hulagway sa pagbalik ni Jesus Christ nga nakita nila. Bueno, nakita pangutana or caller. Caller, may gabi kanimo. Hello? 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 Ay, May gabi, Pastor. may gabi Sister Charissa, no? Aliser sa Binuangan, Misamis. Ha? Charis, unsa may atong pangutana, Sister Charis? Kung sana lang ko, Pastor, kung unsa ni siya ang propesya, tinuod ba ni siya, Pastor, nga naitaw nga mahimong propesya? Okay, ang imo pangutana igsuon, unsa ni ang propesya? Ang propesya igsuon mauna ang mga butang nga kung atong paag ehemplo kining libro sa Daniel ug libro sa pinadayag igsuon puno kaayo ni siya sa gitawag nato og propesya. Ang propesya igsuon meaning to say na ay gilantaw ngadto sa unahan nga mga butang nga gapanghitabo og ang example ana kanang Daniel og ang Revelation. So na Dixon, follow up. Hello. Nganong si Jesus, Pastor, nahimo mang kaliwat ni David? Okay, nganong si Jesus nahimo mang kaliwat ni David? Wala tay mahimo anak kay naama na sa tagna sa balaan nga kasulatan nga si Jesus Christ matao diha sa laray ni David. Atong basahon na Mateo kapitulo 1 sa iyang bersikulo 1. Ang basahon sa kagikanan ni Jesus nga anak ni David, nga anak ni Abraham. So meaning to say, sa pagpakatao ni Jesus Christ, nini nga kalibutan, didto siya na tao sa kaliwatan ni David, nga kaliwatan ni Abraham. So mauna ang plano sa kaluwasan, wa gid tay mahimo kay igo lagi ta gabasa sa record, Sister Charis. Hello, padayon. Katulong, Pastor. Okay, daghang salamat kayo, Sister Charis, sa imong pangutana, no? Nalipay ko nga nangutana, nanawag yun ka, no? Ang iyang pangutana, ang ano man yun, no? Siyempre, maumanay na sa kasulatan o maumanay katumanan nga si Jesus Christ matao, unya diha sa laray ni David, sa laray usab ni Abraham, no? So, si Jesus Christ basically usa ka gitawag nato og Hudiyo sa iyang pagpakatao. O kay siya man siya usa ka Hudiyo, mao na nga ang iyang pamatasan usa gid usab ka Hudiyo. Okay? Unya imo makit-an nga wala siya giusab nini nga kalibutan when in fact sa Mateo 5:17-18 wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman. Wala sad magbaton si Ginoong Hesus nga Domingo na ang iyang adlaw igpapahulay kundi Sabado gyud ang iyang adlaw ipagpahulay. Unya si Kristo mao ang ulo sa iglesia ug ang lawas usab nagbantay sa adlaw igpapahulay, no? So daghang salamat niya na Sister Charis sa imong pangutana. Okay, kung napa mo yung mga pangutana, please, dial ka mo. Nini ato nga programa Pangutana, Pastor, o ang ato nga itubag sa inyong mga pangutana, kana rin yung mabasa sa balaang kasulatan, kaya ang Seventh-day Adventist igsuon, wala maghimo og doktrina nga iya ra kundili tanan doktrina gikan usab sa balaan nga kasulatan. Okay? Boyno, diritan sa 0936-7131-727. Kini iyang pangutana igsoon na padala niya ni itong mga niagi pag yung mga adlaw, pero tungod kay di maginato mahurot og tabag ang mga text questions din ni
napay live nga pangutana. So kini siya mga bahaw ni siya nga mga question, no? So kung magpadala mo og pangutana nga dili matubag, mangayo lang mi dispensa tungod sa gamay nga mga panahon, no? Pero rest assured ato gina siyang basahon ug atong tubagon. Kining pangutana sa 1727 igsuon, taas kay ni siya nga pangutana. Kung basahon ako nimo kauni og pila ka mga minutos, pero ako na lang gid siyang agbantahon, no? Kay aron matagaan gid naton iyong pagtagad. Pwede mo manawag, pwede sa nako ni siya bugton. Anyway, naaman ta permi, mutubag sa mga pangutana, pwede mo mudayal. Dire, nananaw ko sa pangutana pastor sa Hope Channel. Please ipadala akong pangutana, paabot ko sa tubag. Ang gipasabot sa Dios nga dili pagakuliton nga larawan diha sa Exodus 20, 3 ug 5, mga larawan sa mga walay pulos. Deuteronomy 4, 16 nga to si Sinyoy apan ang Dios nagsugo nga mukulit og larawan nga mapuslanon. Okay, so ang iyang punto igsoon, kanang sugo kuno sa Exodus 20, 3 ug 4, nga nagsugo nga dili magkulit og larawan, kadto kunong larawan nga walay pulos. Pero ang Dios nagsugo kuno og pagkulit og larawan nga mapuslanon. Mo ni ang gingon ni Deuteronomy 4:16 dadtog 19 atong padayonon. Ang templo gikulitan og mga larawan. Ikaduhang Kronikas 3:1 ngadto sa 10. Ezekiel 41:18 ngadto sa 19. Duna pay dagway sa tao. Sa ato pa balaan nga dagway sa tao, dili ang demonyo. Kalag og espiritu pastor, maura na og mining kinabuhi. Ang lawas dili kalag kun dili yuta. Miingon ka man pastor Bacalaris sa panahon ni Kristo walay picture, murag nasagol niya, no? Ato lang gini siya ayuhon pagsabot kay tingali paspas ang iya pagasulat nini, nasagol niya ang kalag, nasagol usab niya ang picture. Yung siya mingon ka man pastor sa panahon ni Kristo wala pay picture. Tinuod na igsoon ako nang nalitok tong mga niagi nga mga program nato, I think last week, nga wala pay picture sa panahon sa Apostoles kan Jesus Christ o sa panahon usab ni Moses. Sa pagpamatuod nga nagingon mo gud sila nga kana kunong picture nga frame nga kan Jesus Christ mga Apostoles nga naa kuno sa program sa Hope Channel. Usa ka sala mo na yung kung wala may mabasa sa Biblia nga sala ang picture kay wala pa man say picture kaniadto kay ang picture igsuon produkto na sa electronics, no? Ang electronic wa pa may electronics sa panahon ni Jesus Christ, binag-o man na karon igsuon, no? Now ingani padayon ta siyang pangutana. Ang pangutana asa man di ay mo nakaawat sa mga hulagway ni Jesus og uban disipulo nga ipalabas ninyo sa Hope Channel og sa inyo basahon. Ikaduhang Hari 23:17. Okay, ato sang bugton igsoon kanatay caller. Balikan nato ni nga pangutana unya. Hello caller, maayong gabi. Maayong gabi, pastor. Ay, maayong gabi usab. Kinsa ni? Si Brian Bantaliano. Ben? Asa man ka nanawag, Ben? Brian, pastor. Brian. Asa man ka nanawag, Brian? Nadili sa Makanahan, pastor. Okay. So, i-shoot imong pangutana, Brother Brian. Okay, akong pangutana, pastor. Ang Ginoo nahigugma ba sa mga makasasala karon nga panahon nato? Yes, ang kanang Juan 3:16, for God so loved the world. Gitawag niya world kay worldwide ang iyang gi-offer. Meaning to say, ang iyang gugma tibuok kalibutan. Kay nahigugma ang Dios sa kalibutan sa pagkaagi, gihatag niya ang iyang bugtong anak. So nahigugma siya sa tanang tao. Nahigugma siya sa makasasala, pero iyang gidumtan ang sala. Padayon, Nixon. Dili din na sa panahon lang sa pag-ingon ni Jesus nga yang gihigugma ang mga makasasala, apil din na karon nga panahon? Ay, yes, tibok makalibutan, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Unya, aron tagaan og solusyon, ang sala, naghatag sa dayon siyang solusyon nga worldwide gihapon nga solusyon, no? Atong basahon sa
dinhi sa Tito Kapitulo 2, no? Sa versikulo 11, nagingon siya, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, meaning worldwide, tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. So imo makita nga tibuok kalibutan ang iyang gugma kay nganuman ang grasya sa Dios gikapadayag alang sa tanang mga tao. Tito 2:11. Padayon Exon. Hello. Sabong namoy na basahan nako pastor sa panulbihon na limtan lang nako nga nagingon ang Ginoo nga yang gidumtan ang nagbuhat og sala. Tinuod na siya kanang gitawag og ang sala iyang gidumtan. Mamanggani nga bisan pa manggani ang atong gigog man niya ang tao ha. Pero kung mubuhat ka og mga sala nga dili na gyud ingon nga ma-repair nga di gyud ka mangayod pasaylo, ang Ginoo di sad ganahan niya na. Mismo pa manggani atong iyang mga pag-ampo sa wala nagsunod sa kasuguan. Dulumtanan gani atubangan sa Ginoo naa sa Proverbio, no? Imo makita 28 bersikulo 9 atong basahon igsoon nag-ingon siya dinhi. 28 bersikulo 9 kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Igsuon ka ng word nga gugma igsuon. Di man buot pasabot nga ang gugma mo-tolerate sa mga sala. Dilibot pasabot nga tungod kay ang gugma muhatag og lisensya aron ang tao pwede makasala. Remember, ang gugma dili lisensya aron ang tao magpakasala. Mismo ang atong mga ginikanan igsuon ay gugma sa atong mga anak. Pero ang ginikanan dili malipay kung ang anak magpabadlong. Pero still, ang Ginoo nahigugma sa ato. Nagpaabot nga, mubalik ang matag-usa nganha sa iyang sabakan. Okay? Padayon Exon. Daghang salamat pastor. Natubag na ang akong pangutana. So, daghang salamat, Brian, sa makanhan. No? Daghang salamat. So, bueno, kung naapa mo'y mga pangutana, query sa doktrina sa Seventh-day Adventist, malipay ang programa sa pangutana, Pastor, magtubag sa inyong mga pangutana, pinaagi sa balaang kasulatan, kay ang doktrina sa Seventh-day Adventist, dili minugna og tao, kundili gikan sa balaan nga kasulatan. Bueno, padayuno na tugbasa ang maong nga pangutana o gatong tagsa-tagsaon pagtubag ron tuod-tuod. Nagingon ni si Hosias, gisugo sa Dios, paglumpag sa tanan Dios, apan monumento sa propeta wala gipaguba kay dili Dios. Sa pagpasan ni Hesus sa krus o gipahiran ni Santa Veronica ang iyang dagway sa panyo o milakra ang naong ni Kristo sa panyo. Di ba picture na to? Okay? Sa Galatia 3:1, foolish Galatians, who has bewitched you that you should not obey the truth before whose eyes Jesus Christ was clearly portrayed among you as crucified. Matud mo, walay picture panahon ni Kristo, unsa di ay ang portrayed sa dihang nagwali si Pablo. Exon, nagasalamat niya, no? Tinood na akong gingon, walay picture sa panahon ni Pablo, o pabiya mga electronic gadget. Pero kaning word nga portrayed, Exon, dili ni siya pwede ilimit lamang sa picture. Na word nga portrayed igsoon nga gahulagway pero dili siya picture, no? Anyway, tiwason tab gabasa. Matud mo kay nagwali si Pablo sa Galacia, gitawag niya ang mga tao og mga buang-buang kay dili motuo sa larawan ni Kristo nga nagdupa sa cross. Di ba picture na tua ang gipakita ni Pablo? Di ba kuno picture to? Kasagawa pa may cellphone. Kasagaraan karon picture gikudakan ang ribulto ug maoy giawatan sa pagdrawing. Bisan pa sa mga computerized gikan na giawat sa kinulit nga larawan. Maunay huna-huna ang gikulit sa Roman Catholic Santos. Kung ang Santos imong gidyos, maunay Dios. Ang Dios nga larawan maunang mga isda, langgam, bulan, bituon, adlaw, ug sa tao nga dili balaan. Ang kinulit nga larawan sa kirubin gisimba kana ni Josue. Apan wala magpasabot ang bugtuon na sad nato dinhi kay natay caller. Hello, caller.
Hello, may gabi, Pastor. May gabi usab kanimo dia Loy? Loy Dalasa. Okay, ahaman ka nanawag sa Kugman. Okay, Loy, isut imong pangutana. Ang pangutana ng Pastor sa... Hinayi ko na imong monitor, Loy, kay mo feedback man good siya. Anyway, madungog man ko nimo sa imong handset nga imong gigunitan. Okay. Okay. At sa Panginoong Jesucristo, wa pamusaka sa langit, sa iyang gingnan na tong ng 12 ka apostoles, Gignan niya ang sa gingnan niya niyang 12 ka apostoles niya, okay. aduna ba relihiyon nga gibilin si Ginoong Jesucristo diri sa kalibutan? Naabay reliyon nga gibilin si Kristo nining nga kalibutan. So, igsuon. Naay relihiyon igsuon pero wala niya nganli. When in fact maunay gisulti ni Santiago. Atong basahon igsuon ang gisulti ni Santiago. Santiago kapitulo 1 sa iyang bersikulo 27, James 1:27. Ang reliyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og mga babaeng balo sa ilang pagkaguol og ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Kining word nga pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan nagsunod ni sa Biblia kay di man ta kabalo unsay hinlo unsay hugaw. O kinsa may musulti nga kanahugaw, di ba ang balaan nga kasulatan? O naibalota nga day dagang hugaw nga gidili sa balaan kasulatan nga wala na siya gisunod sa 7th-day Adventist ang pagkaon niya na kay makahatag na siya og kadaot. So, naay relihiyon igsuon pero walay pangalan nga iyang gingalan. Sunod, Loy. Follow up. Katong sa Mateo katong niingon siya nga dili sa dakong bato Okay, Mateo 16:18 na siya, Bradloy. Nag-ingon si Pedro, kaingon ang si Jesus Christ, kay ikaw si Pedro, og niining bato, pagaktukuron ko ang akong iglesia. Yes, gisulti na ni Jesus Christ, pero wala man siya magngalan kung unsa nga iglesia. Huruto na tugbasa ang Mateo 16, wala gi pangalan nga iyang gibutang diha, Brother Loy. Padayon. Asa di ba nagingon ka nga tukuron ko diri ang akong iglesia o mo kailap ni sa tibuok kalibutan. Okay. Dagan salamat. Ang giingon ni Kristo wala siya diniog mo kailap ang sa tibuok ng kalibutan. Lahi na siya nga bersikulo ang gisulti. No? Ang Mateo 16:18 nag-ingon kay ikaw si Pedro dining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog kaniya. Okay? Kanang ingon nga mukaylap sa tibok nga kalibutan lahi na sad siya nga gitawag bersikulo. For example, kanang gigamit sa atong mga amigo, no? Dinhi sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8 nag-ingon diri mao ni gigamit kasagaraan. Dinhi una sa tanan, magapasalamat ako sa akong Dios pinaagi kang Kristo Jesus nga tungod kaninyong tanan kay ang inyong pagtuo nadungog man sa tibuok nga kalibutan. So meaning to say, ang ilang pagtuo mingkaylap. Pero dili na siya ngalan word nga mikaylap. Kay kanang word mikaylap dili man na siya proper noun. Ga-describe man na siya sa usa ka pundok na nilukop sa tibok nga kalibutan pero dili na siya pangalan. Okay? Nga gisgutan kay di magani ni siya kapital ang pagasulat diri. Follow up, Bradloy. Okay. Mora to sa pastor. So, dagan salamat, Loy Dalasa, gikan sa Kugman. Ang iyang pangutana mahitungod sa tinuod nga iglesia. Unya, wala man pangalan nga ang gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 ginganlan og unsay nga pangalan, no? Hinuon na ay describe na siya. Mao gani nga kinahanglan aton tan-awon ang pagtulunan, no? Kung ang pagtulunan niya na nga iglesia o simbahan naabas bala ang kasulatan, base unyag mga tradisyon ang naay daghan diya og dili mabasa balik sa bala ang kasulatan. Kaya ang ato magod igsuon ang Isaiah 8:20 nag-ingon magod nga ngadto sa pagpamatuod
kung dili sila magsulti nining mga butanga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Mao gani nga kung magpamatuod ta, pinaagi jud sa balaang kasulatan sa kasuguan ug uban pa, no? So bueno, daghang salamat, no, na mo dawat ang usa ka kolor na 4 minutos na bilin, pero after ana wala na, no? Usa na lang tingali ka pangutana ang ato nga dawaton, when in fact kining pangutana nga wa pag nato matiwas o pag nato mahuman og basa ang iyang pangutana kay taas lagi ni. So nagtuo ko nga ato na lang ning tubagon sa sunod na lang nato nga padagtabo, pero tiwason na nako basa for the sake nga pagasunod tubagon na lang day nato. Okay? Ingon siya dinhi, ang kinulit nga larawan sa kirubin gisimba kana ni Josue apan wala magpasabot ang larawan iyang gisimba kundili ang presensya sa Dios. Josue city size, Exodus 25:18-22. Maunay doktrina sa Katoliko dili kay gidyos ang santos, bawal sa inyo ang kinulit nga larawan ni Kristo, pero picture dili pagkataw-anan kaayo nga katarungan. Si Moses gipakulit sa larawan sa bitin nga tumbaga ikadong hari 18:4. Maingon nga si Moses nagpatindog og larawan sa bitin sa kamingawan samang paagi si Jesus buhatan usab busa dunay krusipiho, Juan 3:14. Kay kung ang lawas permi na lang kalag atong pagsabot, walay pagsusi sa Hebrew Dictionary, wala untay body and soul sa English Dictionary. Kay duna ang it means soul in not from body, no? Muna yung gingon din Matthew 10:28, gitudlo nila ang litra por litra, baboy, diabot na sa chest baboy igsoon, no? Daghan mo guni iyang pangutana, gitudlo nila ang litra por litra, baboy dili ipakaon, pero ang timus talapan dulon, ila bakaha nga gitudlo sa tao nga ipakaon sa Dios. Kay sa atong naobserbahan, baka manok raman ila kaunom sa kaunon sa Hebrew ang kalag duha ang kahulugan, mahimong tibuok lawas, mahimo pod nga hangin nga may kinabuhi. Ang gipasabot sa kalag nga may kinabuhi lawas sa tao, pero kadtong giumon nga lawas dili kalag mao. So igsoon nakaabsan matas panahon, at least gibasan lang ako daan para sa sunod ato ni siya nga tubagon na lang, no? Gamay na gikay atong panahon, sa ngalan sa ato Communication Director ug Station Manager, Pastor Gingging, o ako mingon siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. Magampo ta igsoon. Salamat o Diyos sa imong pakiguban, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin. Salamat sa pagpadala sa Holy Spirit, kami nagahangyo diya sa imong atubangan. Panalangini ang tanang televiewers. Tagai sila og dugang nga kaalam aron masabtan ang imong kabubuton. Salamat sa imong pagdungog sa imong pag-ampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Panimbayan na, matag Sabado alas 6 sa buntag. Panimbayan! Liceo University! But especially to my family. Ma-enjoy ka sa matahom ng mga awit. Community service o langit ng panalangin. Gikan sa Panimbayat sa Kabuntagon. Sabado alas 6 sa buntag. Kita kids!